Wa ko mo agi diri uy. Mingaw man kayo. Tingkatuhok man sa drone. Di ari lang guro ko mangihi uy. Layuan naman adto, maadto pa ko dito sa ihianan dito, kaputuno naman jud kini akong pantong uy. Takana sagsabot aning kalakihan. Mga sapod man sa katong sanina ani. Tapi, bayan. Ano magsilbi? Dapat makaihi jud ko. Ah, hubuon ta ni. Syaro pag naapay. Ginagawa mo? Oh no! No. Ah. Kanindot pamati. Ah. Ah. Hey, Day. No. Kabastos man nimo, kabastos man nimo. Ano na, may taon kaning agi diha in town. Basa ako na di ana. Mau basa na kaning ihi ko diha. Anang ihi di ka di ay. Ikaw ba? Sa kadakan pwedeng agiat. Kaya ba masulti? Ay, Bala. kaya ni sura. O sige, tanaw tanaw nimo. Suko man ka. Suko man ka imong mata, eh, pati sigahan tanaw. Ba't ka ginani ako mo tagasiga? Manlaki sud kay bastos. Ano diri man in taon ka ni agi nga dili man ni agianan diri. Ikay giingon nga di agianan. Dili ni agianan tanaw, kalibon anak, kalibon anak. Libo lagi swirkat man na. Swirkat, swirkat. Ay sagot. Tira jud kang bastusa jud. Ikaw Sinawa ko di mo kigol. Mo kigol ba sinaw kayo? No, sinaw. Kasi problema ni mo anak kay di nung kana sinaw no. Ikaw ba? Naglagot ta jud ko nimo, kabastos ka. Ay, sabi Kay ha. di mo oy. Di ka nga magsuko-suko kay nakita na nakong tanan. Ang kigol, ang lubot ug ang pikas. Sure ka? Sure ka nakita nimo ang pikas? No, Ay pikas kigol. Pikas ang gugol. Di ang ako ang buwad ang imuhang nakita. Ay, mao mo sa buwan. Ikaw ba? So man wa ka igsuoy nga babae or wala ba ka inahan? Nagperti makambastusan mo nga naman muso man ka og babae. Ay, For your information, I'm not puso-puso yo. I'm just walking-walking agi-agi dire. Sure ka? Nga Yes. nag-agi ra jud ka Ah, of diri? course not. Yes, of course not. I'm just a walking inside the agi-agi. Ingon nga gid siguro nga imuha kong giat nga nakit-an ko nimo dito sa may daan, nagisundan ko nimo kay aron lang makakita ka inig pangihi nako. Kinsa man ka kaya akong tanawon mangihi naon sanda ka. Kanang kuan na gyud ba kana kaning sadyang ang tadhana gyud nag kuan ba? Mag-abot kita dire. Tadhana. Di ko motuon ang tadhana oy, ingnan nun mamusuay ka. Gutom sa moagi din ning babae mangihi imong pangmusuan. Swerte kay ka kay ako rin kakita. Ah, swerte. Ingnan nun di malas nun kay ikaw ra nakakita. Kanang dagwayan nimo. Dapat kung maswerte ko nakakita nako tall, dark and handsome. Na ikaw, dark Guwapo. ra man ka. Dili ka tall, di po ka handsome, dark ra jud ka. Ya, sama man nakita naman ko ng pikas kigol. Wa ko'y labot ka imuhang mata ra man, importante imong mata ra nakakita. Wa ka nakahikat. Wa di ay. Sige ro. Sige ro. Sige, tas tingor ra na. Patilawon kita ka gamay kita kung kumo. Pero di siya kumuha musokol din kumuan eh. Pwede mo simuhot. Sige, simot, sige, simot. Di si ihi naman. Mura siya. Sus. Dagway nimo ay. Dagway nimo ay na mura jud naog anso. Kulor pa nimo daan nung anso. Kita yung nagkanal-kanal kigol.